Fiesta vibes gyud ang dalang kalingawan ug kilig sa mga Kapuso stars nga bibisita sa Cagayan de Oro City niadtong weekend. Si Clyde Makaskas sa detalye. Bibong ang gisaulog ang Extended Higalaay Festival kaniadtong Sabado sa Cagayan de Oro City. Uban ang pipila ka Kapuso stars nga nakigsadya sa mga Kagay-anon. Puno sa padula ang Kapuso Mall Show nga milingaw gayud sa tanan. Daghang pa premyo ug wala gayong miuli nga nagsakit ang buot. Lutan, Max! Max! Lutan! Max! Lutan! Mas nibibo pa og nihugyaw ang tanan. Dihang nisaka na sa stage si Rita Daniela. Nakig-abi-abi kini sa mga Kagay-anon ug nihalad pagkanta. Sunod ni Patinaw, si Ken Chan, din halos di mahimutang ang tanan. Labi pa diyang mihalad sa kinikanta ug nakig-uban sa crowd. Usa ka swerting audience ang gipasaka sa stage, uban niya og giharana. Gawas sa hugyaw, napuno sab sa kilig ang mall. Diyang nagduet ang gikahinamang love team na Rit Ken. Sa tuwa ko ikaw, nakalapit, o bakit ba ikaw sa nag-iisip ko? Siyempre, wala pa diyan nahuman kay pati ang it girl nga si Gabby Garcia nakigsadya sab sa mga Kagay-anon. Init gayod ang pagdawat sa mga Kagay-anon ngadto sa mga Kapuso stars. Sobrang saya po namin and really thank GMA Regional TV na dinala niyo po kami dito sa CDeO. Salamat po at sa lahat ng mga taga Cagayan de Oro, salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay niyo po sa amin. Always mainit yung pagtanggap ng mga tao dito. So nakakatuwa and nakakagana mag-work and bumalik dito sa Cagayan. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.